Giaprubahan sa Department of Budget and Management ang usa ka bilyon nga budget isip bayad sa 300 ka mga biktima sa giyera didto sa Marawi niadtong tuig 2017. Sa usa ka sulat pahayag gisaysay ni Department of Budget and Management kun DBM Secretary Amihan Pangandaman nga naaprubahan na ang Social Allotment Release Order kun SARO nga kuhaon sa General Appropriation Act sa tuig 2023. Sumala ni Secretary Pangandaman ang tanang proyekto o programa alang sa pagbangon sa Marawi usa ka butang nga duol sa iyang kasing-kasing. Sumala sa Marawi Compensation Board adunay 362 ka mga individual nga ilang nalista nga makadawat sa kwarta ug ila kining madawat pinaagi sa National Disasters Risk Reduction and Management Fund kun NDRRMF. Ubos sa Special Provision number 3 sa NDRRMF nga nakasulat sa budget mao kini ang mahatagan og bayad. Mga na nag-iya og balay, propiedad nga naguba sama sa cultural, commercial nga mga gambalay sulod sa most affected area sa Marawi. Mga tag-iya og propiedad nga gidemolish sa dihang giimplementar ang Marawi Recovery Rehabilitation and Reconstruction Program. Mga eredero sa mga namatay nga mga biktima subay sa balaod ubos sa Republic Act number 11696. Ubos sa mga naaprubahan nga Marawi Siege Victim Compensation Act of 2022 o Republic Act number 116964 ang bayad sa mga biktima dili kuhaon sa buhis. Ubos sa naaprubahan nga Marawi Siege Victim Compensation Act of 2022 o Republic Act number 116964 ang bayad sa mga biktima dili kuhaan og buhis. Kahinumduman nga 47 ka mga sibilyan ang namatay atol sa Marawi Siege. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.